Duha ka mga insidente sa pagpamusil-patay na usab ang naitabo sa Dakbayan sa Mandaue, kundi duha ka kinabuhi ang nakalas. Ang usa gipusil-patay sa may barangay Tabok sa wa pa mailing mamumuno, samtang ang usa kanhi traffic enforcer nga napusilan patay atol sa gipahigayong bypass operation sa kapulisan. Ang duha parehong giingong nalambigit sa illegal nga drogas. Kini ang gitutukan ni Chona Carion. Pasado alas 4 kaganihang kadlawon gipusil patay si Lemuel Guardiana alias Pido, 28 anyos. Duha ka mga lalaki nga nakabonet ang misud mismo sa panimay ni Guardiana ug dayong pusil kaniya sa nagkalain-laing parte sa lawas. Sa imbestigasyon sa kapulisan sa Station 3 na Sayran nga gikan ang biktimang midua og bingo sa barangay Kasuntingan. Usa ka drug surrenderer si Guardiana niadtong 2016 apan giingong padayon nga namaligya og gidiling drogas. Asay mga information sad pod nga naani siya mga gipangtamblingan sad pod meaning nga other mga kuanan namang duwa ay og illegal drugs sama sa pag kung mo palit ay mo kumpra na siya drugs and dili ko ni siya mo bayad. Samtang usa ka traffic enforcer ang napusilan patay atol sa bypass operation diha sa Villa Manga, Barangay Upaw. Giingong misuway pagbunot sa iyang armas de fuego si Eduardo Bacluhan alias Atchok, 32 anyos, taga Barangay Umapad, sa dihang nakabantay siyang nga pulis ang iyang katransaksyon. Hinungdan nga giunhan siya sa pulis. Nasakmit gikan kang Bacluhan ang pinakiting shabu og armas de fuego. Ang biktima giingong anaa sa drugs watch list. Wa na usab siya mibalik isip traffic enforcer human miikyas kaniadto sa gipahigayong drug test sa mga sakop sa team. Naani siya gidala nga armas wherein iyang gi-try og pusil ang atoang mga kapulisan after na sense niya nga mga pulis ni siya. So nakuhaan siya sa na-process na through the crime laboratory ang crime scene o dito nakuha na nakita ang iyahang armas. Chona Carion, Balitang Bisdak.